Ngano karon pa man kay uli wako ka. Kaingon kog asaran nagkid na pag-soda sa atong bangag. Madlok ko yung Say, sabihin mo. amo di sipog, yung maway mo di mo. Mas lang bulay. Diyan magkamatulog. Kay tinao no, way panyapon. Naigo tayo pag abot diri karon. Ay kog singkula. Ada ko ino nabisay no na imong mga wait. Wa di mo magkada. Dayon dito gapon nga nag-atang masipog dito. Dito sa ila uga iyang ugangan. Madlok ka daw. Lumus ka. Gakit magka mo. Kakit na mo lulod. Ayan. Kawayan ba? Unla di na ning kawayan nga di man. Ano doy? Sura ka buk dagan kami. Pila. Sura ka buk. Kita may naghimo pod. Kapa? Nga maron ang kawayan. Ano din ang palpa? Wala dahil sa pagbukuan sa pagkakatang dito ito lang. Hindi sa taulan-taw dito sa sapa. Ang amo hari isa mo kahit masin inabot na sila. Kamahaw lagi. Pag makawa na yun, wala po may ito. Naan na may sir andya nga itlog. Abi na gikidnap na ni. Kaya naman ni uli. Ingat ko na ko subayan ninyo ito si Wato ba silog. Doon na ito sa kanal, gihagbong ba? Salvage. Ano man kay uli-uli wak? Madlok daw siya mauli. Yan na adlok man uli. Wa magkamauli nga nag-run out man. Nasiga alas 6 naman. Sa'yo mauli man lagi siya tag alas 11 siya isa. Gani. Ano mo kay bay? Ay baik ba ito? Good morning la. Uli lang kagbukao, nagkikusra na siguro ka. Good morning sa imo, tao-tao. Ag ako gigi maumaon na kong labaway sugo pag laba. Umbak ka po doy. Bunda ka. Bay niya. Gapon pa. Dagan na itong tubig. Tubig kalami dyan. Tuloy suko ng imo mata. Laagan. Kasi mag-live kung tanak gabi eh. Lakaw. Mag-live ka bi. Kang ginawala. Abot mangani ko diri gani. Ala, sakpan. Iko gulat. Dito lang, grabe niyang pawat gabi eh. Kaya gusto niyo siya mag-live. Ikaw may dugay. Kao na dito! Oh, Ano ka upuan? Kada po imo tignan-an, biyae ra po diya. Kay putog tanan imo kamot. Maayo pa putdon kay aron. Kay bahala ako'y mag-ipos basta kay pongkol na. mga katik-tik, iprank na to si Lola. La. La. Saka wag
ko, may bag. Ma, Nadala ako hospital kay wala ko nakita. bugtahan ko yun ng imo mata, magkaroon pa kabuabot, ako na black sa una, nga. Kaya uli na ka kay hadlo ka pa bombahon. Lo, wala ko nakita la. Suso na naman na imong... Kuan ba, tayo magkatunong ka dito. Di wa na makay makita na pang unta na. Ito dito ka tagat. Wala ka ng buang. Lo, Di ka maluoy lang kung mabuta si Wako. Na. Ayun yung kay di naman makalakaw bulhog na. Diyan pa paglakaw. Artistang buta. lo, wala lagi ko nagigil kaya. Wala ko nagigilan. Ang nasiguro muta anak nagsalipod. Maayo ka pag uli. Nya karon ning kalitin tayo di na ka makakita. Wala lagi ko hospital ang mayon eh. Aron ko amba. Surprise! Proud sa imong. Hi mga katik-tik, nagluto kong karning baboy kana amo paniudto. Ilunod ang ahos. Nga ang karne na sal. Wato! Wato! Ain, raka po ito. Uli man kailangan yung lakaw na sad. Nili na sila ko pagbinlat ng kasudan. Kay, labad. Sayote. Anya na ilunod. Di na mapagkakikan ganyan nga ganyan na naman kung tumawag nimo kay na tani isugo-igo raman nimo giugasan imo plato niya lakaw na mapuka. Ay, baha. Bani. Lo. Magakit. Ba, ilis na sa bantay mag-ilis ka kay tagod-tagoron ta ka. Ako naman akong sanina. Hugaw naman kayo ni. Ito tara magliputik ka tara mga iska oras ang buwambras na ko. Ay pirting laguma. Singot man to. Lo. Singot ang ayang gawa ko mag-ilis og kanang mga kisi. Naa diha sa muon og trapo mo isa ni naon nimo. Ay, bahala na og di malabhan na. Wala, magakit na po nila. Maano, Kay dagan man sanang sanina og mga muktos ug bani. Man, kabuon mo ko ni. ipaano na lang sala. Gakit yung nagakit sa bitaw nang nagguba mo inyong gakit wa man lagi mo kalahos dito sa ila. Sa barubo. Maligo mila. Magbani mi. Nakakita ka na sa pa nga murag tunaan sa kabaw? Unsa man na ka na. Lubog bang kaayo? Dili man mo lutaw ang bani. Kaya di mo luta ang bani ang sao ng bani. Unsa ra man na higda-higda. Ano magkitahay o magkikinahanglan man maghigda sa sapa? Man sa pa. Bani ba? Abay na kayo eh. Si Kapoy. Masakay di ka. Ano ka kakapoy? Pili o hugaw kayo na dahil ang ganiya dako kayong iro. Ilabay. Maligo ko. Baho na. Laman ito si Lakaw na! Ano mo kaon pa man kadi kagbinlan og sudan. Kaya mo urag yapon og dili pa. Agtuon magtuman man. Gutomon man.
Mapas mo ta. Ala. Bas, buta ibo kunot ba? Pas mo nang anad na kagwa kay kaong-kaong kay wakay uli-uli. Kasi wala. Namayat nga ni ko. Padilong nagilitaw. Unsa? Padilong nagilitaw ba? Sis, iwa ko og ikaw maulitaw mo ra kag inano sa murag tubol nga nabugto bagawa maurot. Ulitaw mo na klase nga. Ulitaw ing anak. Na pa imo buhi nga mabiya ang kabisag 73 pa kabuk imo asawa. Pagkagabi pagka layas na. Nga naman la. Na, tutob naman sa, wa man makaabot sa lingag-ngag. Pwede man yung gamatuya. Mga katik-tik, sundo na siya sa iyang mga amigo kay mag-gakit na daw kuno sila. Yung sapa nga lubog. Maura to, mga katik-tik, among vlog. Bye-bye! Amping mo kanunay.